welcome to my channel, Mama Del's Vlog. Karon guys, mag-update ko sa akong mga buwak karon. Mag-update ko sa akong mga buwak karon. Og mananat karon guys ha. Oh, ano akong mga buwak karon, lami na siya kay blooming na siya tanawon kay taliuwan na kaayo guys. Perti na dagko ang uwan diri. Oh, na akong mga buwak. Nakang ako apo nang uli na sila karon pang uli. Ikan sa eskwelahan. Kalami kanindot sa akong mga tanom, mga buwak. Oh, na ako'y cardboard. Oh, ako nakaya ang akong cardboard. Huwag na apoy. Klase-klaseng pang bulak na ko. Mga bulak na sa tanom na ko. Dili sa akong backyard. Naulian na sila ilang mga dahon kay sige nag-uwan. Tumiaging buwan. June tumisos. Naluoy ko sa akong mga buwak kay nga yellow, nga laos. Ug karon pasalamat jud ko. Ang plant na ko. Ako na. Guys, oh. Nakoy, sa pangalan iro anak? Ha? Si Bibi. Bibi. Oh, migo sila kayo si Joshua. Na. Patindog ka be. Oh, buutan jadi kayo nga ero, oh. Buutan ni siya. Gibuhian mo be? Tukoy. Wow. Picture mo na, picture mo. Dah. Yeg. Tarungas bibi. Sabakas bibi. Hoy bibi. Anak si bibi. Og si Joshua. Kamukha sila. Tanaw sa mga buwak. Ara. Aghan kayo nang kakong mga anak. Ako'y bagong buwak na po nga kakong i-transfer guys. Oh. Pagka anindot sa akong mga tanom diri. Kay giuwan na sila. Napakoy orchids, oh. Wag hapon na muwak ang akong mga orchids. Ay, ambot ng akong orchids. Wag dyan na muwak pa. Kanta na siya kayo. Ito po yung baka na mo, oh. Among baka dako na. Mag-yellow na ko nga buwak, namuwak na pod. Og na ako'y mga buwak akong gi-transfer diri guys, oh. Akong gi-transfer kay nagaguot na sila adto. Ni sila rainforest. Kani siya silom ni siya. Ya, rainforest. Dagko ng mga dahon sa akong rainforest og milyona. Dako na kayo ang akong milyona guys. Nya naparjoy akong rainforest og silom og kana dako na Orlando. Orlando ni nga pangalan niya. Sa inluon sagbot kayo na guys. Oh, tanawan na akong palibot karon.
So magsugod na pod ko og panghinlo ani. Mamungay ko yung mga sagbota. Pagsana kayo sagbot. Ano akong luyo sa akong balay. Ah! Kaman! Buwak dire guys. So sagbot na jud kayo ang among mga palibot dire guys. Kay nagdali ang dagko ang mga sagbot tong nagiuwan na. See you, bye. Thank you very much.